Ang inabot nga kurintindar kay grabe kawatan guys, mga kawatag manok. Magagnaong. Pwede raman tag mahangzo guys. Di naman mangawat. Diya. Maparabay mga kawatan, maupay mga isig. Pwede gaba. Waiting hi! Hi guys, muli naman. Tara guys, nay! Ha? Mato ka to maligo ko. Mato ko sanay ka maligo. Luoy na. Day, maligo ko na nanay. Sunod na, may namasalin na trabaho. Hi guys! Galing ko dati kay magsugbak o baboy. Kay si Mario arang bisiha kaso kada adlaw sa nga ni guys. Buyag dagan sa customer. Tapi kay mito. Kay pansit. Balik na ko dari guys, dakos tawid nagsugbak kayo, alagi abuhan na to, dya, ganahan po ko dari kay hangin man, dya, kuhaan ka nang naisang nga na, daghan pag mabahi mong baga dari kay dagkagkahoy. Mamunita, makog nga pinuungan, dya naman ni, bagkol ng binuungan, so, ang arang dyaning ka, dali ka adjong kon dya, arang kalagting na guys. Dahil ko skilid sa amang shop, si Mario di man lagi ni magluto og kahoy dari kay dinalian magdagan dari kay kalan man. So guys, kanina ko daron dagan kasug manok ja kanang nay mapay mga batasan lagi mga tao dari kay si Mario si pabuhing manok pero mga kawatan dari di jud matagam. Gimadlog guys mga wat way batasan. So gikawatan na pud sag manok. Patanaw mo na hangja guys sa mga piso nga naulilan to silang inahan kay ang inahan nila mapagalipag kanang say nga na mapay pag lusad ba mapay pag pas sa mga piso gikawat sa way po angad nga mga kawatag manok dari dizir sila manggon guys way mga batasan mo ba pang kuani pang tugis mga pagkaan nilang di ilang binuhi pira man tag mga atso di kay mga wat kaya guys anang gi kuan gi palo na tong ang sugba ay gamay raman to guys kay kamera man ni padari ipat mga agpaniod to ja si Mario kay aramang kabisi so ari ra ko dari magsugba dali ra ni kay grabe kay kuan ja hangin pud wa na say problema og magsugba dari sa tawid. So, nahang istorya siya guys. So, kanina yung mga kawatan din yung kawatag manok. Grabe, way po angod, way kaluoy. Sa tagisas manok, kundya, maparabay mga pasusulabi. Mga isog pa. Makadag samok ng kuan, mga kawatan. Ya guys, kadang nga punta mga piso, arang luusan ito mga piso, kaya nauli lang ito silang inahan, kaya ikawat lagi ilang inahan, das naging adlaw siguro guys. Ang ikawat sa glabutso, ikawatan mo sa o kinangkan, handa, kanang na ay naluwi ko sa mga piso, nagikawat. Kaya ang ginas Mario nga, para matagam, pabutangan na ng kurinti ang likod. Kaya mailhan man na guys, makurintihan na. Sa likod alis among gipuyan, kaya nalagida kang manok na ito gibuhi. Kaya maanad ng kawatan. Naglibog ko guys, nga nung si Mario Radyo dari balik-balik kag kawat. Ug manok. Pili pa ng tagmanjo, di naman si mga awat. Kasunod lagi ang ginan pabutang ang kurinti matagam. Bahala ilang po ng sa kurintihan sila.
Ja guys, sasanggihan nga so jag butag kurinti karon mayhan gajigisan ng kawatan di man kuno sa guys kay inja kuno makapatay lagi kuno pud si ja di pud lalim og kanang makapatay ka. So lisod sa pagdangon guys og kanang mga kawatan kay di jud nimo makasakpan og kinsa. Ja da nagahong sugbaon nun di gamay ra ni kay sa nilagay pa nito gikan pas family house niya ang gidada arin ja kanang nay igura pa ni namang apat. So saan ka dining pakpakgang ni mga kawatan guys oy nga para di ta kay makaamong lagi piniban makaamong hinuoning mga kawatan. Kapilanan ni sa gikawatan dari des last kuan pod sa tong buwan na agi kawat di ra manok pati gasolina sa mga nakaparking nga motor dares gawas. Bilib jud mga kawatan unta ng mga kawatan kuanan na madakpan na ug kanang para maparusahan. Grabe kang ilad. Bisa gasolina ra. Mga gulay. Itong gulayan sa bahay. Ikawat. Sinagi pod. Diya guys. Dahil nakang sinugba di daghan sa kasugbaga. Dali rin dyan di maluto. So pasensya na mo guys. Nga nagyaw-yaw ko ron. Kaya nasungot lagi ko. Kaya kaning mga kawatan. Makaamong ni. Makaamong ni sa mga tao nga kuan diya. Kasi dapat dyan sila. Kaya kaning kawatan mo dyan nilang trabaho. Mana dyan na ilang kuan. Angay dyan na madakpan na. Manginawat naman sa kong madakpan ng mga kawatan rin sa among kuan, among lugar. Hey guys, agbangan sa kusang buhok. Herba init lagi kas diba. Sa mana jugog subban, nagkahiwang marinyo. Hindi dyan. Kuan, ngalang managto na din mi. Nari sila saging daringan nilang ag. Haning kaning saging nga guys kay lamit ni. Kaya ang guwa nga. Dali may ning saging iparis o kuan. Kubaw. Wala lagi mong baboy yan. Kakupat mo ang bak. Haraman. Wala lagi kasaba lagi. Di mo na langasan eh. Oh, ano maglangas? Di mo na. Pati mo para pamaligo eh. May saging. Bago din yung na. Tilo na tani? Ha? Oo. Gamay akong gitinang. Nako. Gawin. Namaya sinasaging nga. Anong sakon? Pwede mo palit ang saging? Ilakuan. Sinatagan na ni Kuya. Sinatagan na. Huwag gamay bigara sa nang kurang. Gamay lang. Sabar tadi dito ka. Sige. Dagdag mo. Pagpuyo ha? Pagpuyo. Lubog. Wala mo tambol ka. Sit down! Dadon na ito mo sobra. Ano to rin ba? Ang daon. Sa kasumana, may utan-utan. Palit mo lagi itlog. Yung tanong, tiro. Palit mo sa ilong. Tiil. Kayang luto ba yan? Hindi mo rin dito. Sa daw tay. 1-4 Alex. Ay. Bukong ka ba? 1-4. Firma ra. Ang inabot nga kurintindahan kay grabe kawatan guys. Mga kawatag manok. Magagnaong.
Kasason naman di mamuhig manok ni mga kawatan. Ate Ara. Uy, di arag limbaro ka manok. Ate Ara ang manok. Kakagikanok. Di sa kanya lupog di sa kagikan. Ganandatan ka. Sun. Ali. Nagkay mga maak ng mga lakagog manok. Okay naman na. Init pa kayo dito. Di ara na. Di makakagawas na. Di ara. Wah, di sa kakapadung. Ito. Mo nagdas ko mga 3 weeks pa ni. Kruk. Ali mo. Kruk. Tuan ni mo han? Tuan ni mo. Kruk. Ka makatungo sa kadulag ka na. Magka na. Ara. Wah. Na busog. Nawa na, busog na. Pag-uban likod na. Kato, nagpa-check up po to. Ang kotse. Lagi balik abutan ni sila eh. Nara, magyabaw na. Nara. Krok. Nara. Hindi kalusot. Uli. Ay, gana. Likod guys. Gana. Nara. Wala, nagana. La, kruk. Pag-bandit to. Okay, sa nagana. Wak man diri tumbay, itong to sa likod ba? Apa dito talagan? Kato, kung nidoon sa mo ganyan. To dito. Buntag may daghan sila. Buntag mo nga po. Kauban ron to, apas babuyan. Nagana to 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 4, 8, 12, 16 ka buok. Napay manghuda ni guys. Guys, 24 ni ka buok. Mo ni sitakos mga kawatan. Istiha mo. Mga piso ka na sa una. Yan pi bagong lusad kada semana na itagtirha. Titila ni kabok 24. 21 kabok na po guys. Kada semana na ay lusad nga ni kadaghan. Jag nagbuhi ni kanirang kuan. Suga. Kaya magkamana dera guys. Asa pa? Dili ani. Dili ko kalasot. Ako tong iPhone. Nani guys, ag mga nag-inahanda ni gikawat kani mga piso nga nang kadaghan mo na nga si Mario mapenget kay kuno ni sa hilamon ni jang mga manok dar sa likod mga gabi yung mga kawatan. Luway laman ni mga piso. A few moments later. Ja guys, Enecos Family House. Sa hadi mong i-suroy dahi ka ba ni Flora Midaris ko andes mo nag-video. Sorry mo sa gulayan sang manghod niya Joy tanawa patanawon mo guys sa ilang kuan. Gulayan dari palijahan. So pasensya na mo guys na voice over ni ang video daning das Flora mi kay na nag-video okay ba copyright ni ang video og di istoryahan kay grabe video kay ang kasuga. Marinig juta ni Tiri guys. Gitam na ni Junior Ariston o Pampalaya. Daghan no. Asin ka day, tanawa day, ang dagan ang bunga day. Asin na day palija. Hala. Ang dagan nagbunga. Kaning mga silupin day mo na day mga bunga day. Putos na siya day. Ang kurpos na naroon di udlong. Nalilian ang gamay pa na. Gaway pa. Sa tong dagko niya. Pero ang daghan naman day nita mo. Toy dagko dang tuwa nagikumpitay dagko ato ah. Tos tumoy do ko buok katukay lang ito Ay, tanawon day. di ko. Masangit di kakadyo laman jud masangit ni muligog. Nga na pa man ka. Dang pepino dang. Asa? Dang ang pepino dang haram mo dang dang maglugod dang ipadang oh. Di ko. Bukaan ka nga na.
Ipa. Ayaw. Tari dang. Ayaw na dang. Kuan dong. Nakuha na dang na. Kanang nakwas init. Ito ala inag kurma to ha. Sorry dagko dang. Waiting, hi! Hi guys, muli naman. Tara guys, nay! Woo! Ato na me! Ato tami tay! Oh, ito na me! Bye-bye! Tay! Ato na me! No, bye-bye! Ha? Ha? Mato ka to maligo Ato ko sanay ka maligo. Luoy na! Day! Maligo ko mas nanay. Sunod na. May namasalin na trabaho.